Hi Langga! Welcome to my channel. This is Langga TV. So, karon nga gabi is natay durian. So, kaning nga durian is overripe na daw. So, gibuak sa kong papa. So, gibinlan ko. So, karon ato aning tilawan kung okay ba ni nga durian or dili. Dili po ko sure basig lato siya. So, mga unta. Pa. Nami ka siya as in yun. Actually, kani akong pinaka-favorite nga durian kanang arancilio. Kay ngano, gagmay siya gliso, tapos tamis kay siya. Mura siya naigatas. Nandiyo ko as in yun. Pinaka-favorite na ko siya. Number 1 siya sa akong listahan. Punuan na ni kay taas kayo, tapos karon nga season is dili tanang bunga niya is perfect. So, daghang mga lato kani kay tinuod na gid niya. Unsa naman nila kung kamot. Mga unta oy lami kayo as in. Nga siya kalami, ngani siya ka perfect as in jud. Grabe. Kalami. Actually, kaning diso is ginatigom na mo ni kay ngano gina nursery ni papa nga wala man pud may ka-afford palit og liso ani sa durian kay mahal pa ba ang kilo no per kilo. So muna mamunit mi or magtigom mi kung manghatag mi durian ipauli jud na mo ang liso kay sayang kayo. Sa dahilan na akong background da kay ngani may kapobre. Dili jud mi dato sa mga unta. Tamis ka siya as in. Actually, daghang variety sa durian. Pero ang uban, kinahan og mga kanang unsa na mga puyat, na 101, na ikob, na pa premium, unsa pa ba? Na muntong, daghan man, na banakon. Pero, kasi magkita kong listahan ang number 1 nami ka siya. Dahan kaya na siya gibilin ha. Ang uban na bahuan pod sa durian. No, dili sila ganahan sa baho sa durian kay baho jud kayo niya. Dili siya ganahan pero uban na kuan na naka-discover sila nga lami ang durian bahalag baho pero lami daw sumukaon.